Sirtiha gid ako atong bayhana. Wa kay balay. May ra gyud nga akong gisiguro og panguyab. Dayon nagpuyo na mi. Bisig wa pa ko niya sabta. Cuma dituhon to yung anak laki, pero way problema. Bisig gituok ko siyang anak. Pero atong usang gabi eh. Aw, gituok mo sa akong inahan. Pero ang bugan mi ang ginaw. Nya pinangga jud kay ko kay wa di ko katilaw ani sukad pa sa akong pagkabata. Iya akong gilutuan. Ingon na ba siya? Nga naa ako no si anak mo usa duha na sila. Pero nganong usa ra may akong nakit-an, ang bata ka ng laki. Nga isog pa jud kayo. Gituok pa ko. Wa ko na sila mais. Diskarte ra gani ko kay para sugton ko sa inahan. Grabe yung mayuhan akong diskarte. Eh. Di tanawa. Napuslan ang ako ang pagdiskarte sa iyang inahan. Nakapuyo na ko mansion. Oh, mansion. Mansion, guys. Nindutan ni mansyonas ko ang lalalang tao na bago. Nya, pinangga pa kay ta. Nilutuan tag unsay ni kasiya sa pagkaon. Testingan tag kitit og labi ba. Mauna ning balaya. Mauna ning balaya na gitaguan sa akong mama. Nawa lagi tong lakiha to na mura na butog naog tae ug di gito niya itugan akong mga pangutana. Kumuton jud ko to iyang naong nga murag tae. Nawa karon. Kinsa mo isog mo kayo? Abli! Nya, babae man. Abli! Isog kami na. Oy, Dugaya mo abli oy. ikaw, Nay. Ah, si mama, tungod nimo na wala na ko makita ni mama. Ah, si mama? Si mama. Ay, sulti. Ano mo ginawa si mama no? Kabati mo, nang uputot, ay ka murag ako nimo. Bakit di siya may kaingon ni mong guwap? Ay, ano lagi si sulti-sulti? Asa si mama? Asa si mama? Asa si mama? Sus, So si mama, mudawat nimo kabati nimo. Naoy mo tao. Asa si mama? Asa si mama? Wala lagi ko kay Bokin. Ano pagsulti? Ano lagi pagsulti lagi? Nawar mo na imong buhok. Oh, unsa man ning kulura eh. Mura man ning tae. Nyawa pa yung kay ligo nya imong naong. Asa si mama? Ano na pagsulti? Asa si mama? Asa si mama? Wala lagi na. Si mama. Asa si mama? Wala lagi ko kay. Ano asa si mama? Subaan, unsa man gabi? Naa naman di ka dira. Madali ma, mauli na to. Ikay so dira na unsa na limo ka atuan na ni. Atuan ni balay, balay. Di ba ko niya pasulti? Oh, Balay, balay. Ako sabi, ako. Ato na dito, uli na dito. Ay, wala ko niya mo. Uli na dito. Ay, ako dito. Hindi ko itay. Nakapuyo na takong mansyon. Inyo ba kong paulingon? Ay, abre, kanay. Day.